ihatag yun nato sa iya. So we are so happy na naami di ari. Anyway, ang ako din kantahon is original composition sa ako ang partner na si Jeff C. Siya ang nag-make ani, inspired by the Lord na iyan ang gibuhat kay tungod kuyaw ang move sa Ginoo sa amo ang kinabuhi. So I hope you guys maganahan mo sa kanta, pwede po mo sabay sa amuan, nakantahan na to ang Ginoo kay diha gyud siya malipay sa tuan. Thank you, to God be the glory. Hallelujah! O Diyos, ang gikuna ko, wag na ilaing kundi ikaw, Jesus. Gugma nga di mapaliran na akong nadawat isang paman, kinabuhi kihatag, walay katapusan. Pwede tama sabay, guys! Simbahon ka, awitan ka, kinabuhi ko akong ihatag. Dayugon ka, alagaran ka, nagapangita sa presensya mo. Yes, Lord, hallelujah! Sabay na, kanta na tayo! Tama siguro linig sa likod. Ikaw, O Diyos, ang ginhawa ko, na namin nabuhi sa presensya mo. Hari ka sa tanang